Maayong buntag mga higala. Karon ani asadas atong topic bahin sa pagbalik sa Ginoo. Ug mao ni ang atong topic nga mailhanan sa pagbalik sa Ginoo. Ug mao ni ang unom nga pangutana mga higala. Ug mao ni unsang pasidaan ang gihatag kanato sa makita nato nga kining mga ilhanan nangatuman. Mao kini mga higala. Ani nato mabasa sa Lucas 21 bersikulo 34 hangtod sa 36. Ug mao ni mga higala, paminawan ni Lucas kapitulo 21 bersikulo 34. Gikinahanglan nga magbantay. Busa pagbantay kamo, ayaw kamo patuyang sa pagkaon ug pag-inom na makahubog nga ilimnon, ug ayaw kamo padaog sa mga kabalaka mahitungod ni ining kinabuhia. Kay tingali unya gikalitan kamo ni adtong adlaw, kay moabot kini sa tanang mga tawo sa tibuok kalibutan ingon sa usa ka litag. Busa pagbantay gayud kamo ug pag-ampo kanunay nga makabaton kamo kalig-on aron makaatubang kamo nga dili maunsa ni ining tanan nga mahitabo ug makabarog sa atubangan sa anak sa tawo. Ug mao kadto mga higala, kinahanglan di ay nga magbantay kita atong pagkaon, pag-inom ug mga ilim makahubog, ug din ata mohimo og mga daotan. Kinahanglan nga magmatino kita aron makabarog kita ug makatubang kaniya. Ug mao na magyala binaot nga naatay nasabtan bahin sa atong topic karon. Ug sa sunod natong topic mga higala ay kapitong pangutana mao kini. Unsa ang tambag nga atong pagabuhaton? Unsa kuno ang tambag nga atong pagabuhaton? Ug mao kini magala. Daghang salamat.